Hey! Oh, yun anak may mga katugsok mo magsugod sa amo ang mayong morning sa inyo horot. So karon ang sa may panahon magdagom-dagom. Ay klaro ang langit. Langit. Ay sus. Ay, ang pugas na ko dito. Gusto, wala pa ako naguna. Guna ko. mo siya mga katugsok no. Sugod na sad mi sa amo ang luhaton karong adlaw Huwebes. Para makita ninyo og unsay amo ang kinahanglan para palingaw diha kaninyo mga katugsok. Okay nya ang papel ni Tatay Pisotron mahimo na siyang ako ang istorya karon ha. Matod sa kong kinabuhing pisot. Tulion ra ba karon kulba ina. Ina. ubo na nya adara Tatay Tuli Tatay Tuli mga katugsok ko. Hello mga katugsok, niyami karon nagahimo mi og lain na usab nga kalingawan alang ninyong tanan sa nagsunod namo. Hinaot nga inyo ning subaybayan ug atangi ang sunod na kabanata. Okay ako espada. Kompleto mi dire. Pero ni amin sa mga mingaw nga dapit mga katugsok kay aron di gid mi madisturbo sa among pagkabuhaton rong adlaw. Okay. Thank you, God bless kaninyo. Amping atangin ninyo ni ang amo ang bagong gihimo nga si Tatay Pisot. Mahimo na siyang wa na tik-tik. Tuli na siya. Okay. Kaya sa midre kay mag surprise midre sa among tulion ron. Dilita pa sa kay baba, habog na. Maya akong kriteria ng kuyaw sa kayo mura sa kog si Juan. Ngunong uwad, buang suga ug hindi. Tagun-tagun lugo nang Tag 50 kulon. Maano siya. Oh, sis kalami. Ay sus, ay pre, kung ika mo yan ang babae sa kulon, ay bahala, di ko tilaw. Kasi din Tatay Pisot. Ay sus, kung ikaw na sad gali magwa pa kapatuli, di sigko patilaw kay na tik-tik mahabilin sa kong banga. Dara. Mo na siya wag ra kayawa Tatay Tuli oh. Tiyo, kisa may tulion ako tiyo. pinaproseso. Ako tiyo sa amo, ako ang isinaliga nga manunuli sa mua tiyo. Tanang mapiso tiyo pati lang. Ako rin na siya palinyahon tiyo. Inig humagtuli tiyo, magbuak na ko ilang suriso tiyo. Siguradong pati naghana matigom kung sila nun. Kuya okay Tatay Tuli deh. Pre, dili sa kinana pre. Kumpare mo, kumpare. Kadong na may mga katugsok ha. Mo na siya. Ang Pisot mahimo lagi yung di Pisot. Tatay Pisot Tuli na ni siya, Tatay Pisot Tuli. Last ang tuli. Short pre. Short. Tapi mo kami. Oh. Ya, dito naman siya. Benar sa gilo niya niya. Ubalik na Katula sa nimbuhok ni Tatay Tuli eh. Pauto na sa Tatay Pisot to. Dura, cameraman. Mo ni si Tris buhak-hak. Adlok ni dagan-dagan ang tulion. Wanay purol. Oh, wala si Formaro sa tulion nag-ilis. Ah. Kuya wa Tatay Tuli. Mora ba mo? Mora mo sa tubo mo sa istorya niya katapusan niya anak po. Dahil ito yung tulong po anak. Ano? Tanahon kayo. Mani trabaho ra na mga katugsok ha. Kuha na siya hikot oh. Kuha siya hikot sa iyahang pulor.
Oh, okay kay mga katugsok. Nag-agin ko ron kaana sila nga. Piyaw rin kay mga palabas ron mga. Oh. Ikaw manuli ko. Kini siya nanguho ko na. Okay, baday. Okay, baday. Dali, agi sa mo kay wa pa mo sugod. Nakasupok na imong kauban usaw, no? Baro magkapaako na imong kauban na si Bluyo. Okay, mga katugsok ha, mao ni siya ay porma na mo ron sa Hello, Ano, hello, salida. good morning. Good morning everyone. Oh. Dapay ang panso na. Dagan, daging mo no? Sayo kay mo dito. Ah, Okay kayo. Sige, amping mo dong, amping. God bless kininyo tanan. God bless ka no. God bless. Yeah. Isi una ni agi. Si Juan. Oh, dali. Ha? Ay, picture rin. Alay ba? Ay, picture. Dai, Picture ram day. saro mo nay. Nagkaila sa ron ni costume dugay kay mo. Awa. Magpa-picture ya mo mga idol mga katugsok ha sa supporters ni sila sa mo agi minsan mga mixtape 3 walk ko. Ada pre. Picture pre. Ada pre. Ari dai. Mo na sa mood na yung kauban lagi. Ibutan sa page pre. Day. Giaway kasi mong anghel. Okay kayo mga katugsok ha. Oh. Dali dai. Kamu lang. Ali dong. Ya, pap, ihatag imong cellphone dito ron mo tirahan ang cellphone mo. Agi sa pasay. Tara si. Okay ra? Oh. Okay kayo mga katugsok ko na ano mo ang gado dayo. Shooting mi dire. Sige. Ano pre? Smile tuksok. Pre. Cellphone nila, paang ko na itong reban bete. Di sila kailan ako da. Di ka bawaan na tuksok. Kuha imong kandong, kuha imong mas, karon makitaan mo sa naong gyud sa kuan ba. Balik ko sa. Ada pre, tara pre. Ali day. Pre, tara pre. Ako na. Ambilin mo kamera pre, mag-ana sa gusto mo na pre. Ay, na. Tara pre. Balik ko sa. Ah, ngayon loading pa. Bunga tokok na. Ano? Na day loading sa na picture. Ayun, kuyog ba? Salamat. Okay. Okay. Yo, kung gagawa siya, ano siya mga layo ako na tugi kang pagkasa kaninga daw. Ang ayaw ani go no? Ang ayaw go no pre dili to kakapuyon gaw. Imo na sa baon ko. Gaya. Tira. Layo, pag tugi ke kanan siya day. Balik puon na kung sa pre. Asa gani tatay tuli paingon nga nagubo mas. Ano pre? Sugot na pre. Ada ba sa lugar? Mau deh nga nangitag daplin kay libang pre ay. Ah. Libang ko dari nahan ay. Kilibangan ko rin daan nila dari no. Kilibangan ko rin daan nila dari. Sige sila tangas. Tabunan ako. Daghan sa mo agi diri mga tugsok kay kuan man kanang gwapo magdaan diri. Dong. Nah, mo to siya isportasan sa Tres Bukak.
Ang kanang Meanwhile. Ato to, pre. Ako sa pre. Nasakpanin akong tulo. Okay, ready, 1, 2, 3. Yay, nasakpan akong tulo. Nag-video sad siya. Lag di vakansi. La, videohan bi kay kanang nasakpan akong tulo. Salamat to. Okay, sige ma'am, salamat. Yes. Oh, jalan. Jalan na kita cewek. Yan, ano? Oh, gitu. Painting na ko hay. Painting na. Nahanya lang. Gabi. Isip kay pre oh. Ipagitag kontra pre oh. Bisumliyo ka na pre. Ayaw. Kita balik. Yung makuha ng kon. Yan. Basta mo. Exercise ka pre, pautog ka. Sultan nih.